Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Ang mga puno Pan sa kinabuhi. maglikon unta sa mong pagtuo ug gagakabi sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Santo sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa pagkasunod adlaw nakita ni Juan sa Jesus nga nagpadulong kaniya ug siya miingon, "Ana ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sala sa kalibutan. Siya ang ako ang gisgutan sa pag-ingon ko, may tao nga moabot sunod kanako. Apan labaw siya kanako. Kay diha man siya naman siya sa wala pa ako mataw. Kaniadto wala ako makaila kung kinsa siya. Apan mianhi ako nga nagbunyag pinaagi sa tubig ngano pagpaila kaniya ngadto sa Israel." Kini ang pagmatuod ni Juan. Nakita ko ang espiritu nga mikunsad gikan sa langit sa magsadampati nga may tugdon kaniya. Wala ako makaila kaniya kaniadto. Apan ang Diyos maoy nagsugo kanako aron pagbunyag pinaagi sa tubig mingon kanako, "Makita mo ang espiritu nga mukunsad o mutugdon sa usa ka tawo. Siya ang magbunyag pinaagi sa Espiritu Santo. Nakita ako kini, usultihan ko kamo nga siya ang anak sa Dios." Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma balungtaron. Tanawa kung unsa ang dakong gugma nga gihatag sa amahan kanato. Anong tagon kita nga mga anak sa Dios? Kinutlo gikan kini ni Juan chapter 1 verse 1. Pakanindot nga regalo. Ang Dios nagtanyag kanato sa dakong pribilehiyo nga mahimong kita mga anak sa Dios. Pinagi ni Jesus, gisagop kita nga mga anak sa Dios. Usa kakatingalahan nga dignidad nga dili na ito masabtan. Ubisan pa, sama sa giingon ni Juan, mausab kita. Ang atong amahan gusto nga kita maglakaw, nga kita magpuyo, nga masaligon kaniya, inato ang kinabuhi, masiguro na diha sa Diyos ng banay. Apan unsang tinuod nga kahulugan sa pagkahimong mga anak sa Diyos? Una, kini nagpasabot nga kita gilalang pag-usaba. Born again. Tungod sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesus, nakanawag kita og bag-ong kinabuhi, ang kagulingong kinabuhi sa Dios. Sa takna sa tuong bunyag, mao na ang nahitabo. Gihipan kita sa Dios sa iyang balaang espiritu nganhi kanato, gihimo kitang bag-ong mga binuhat. 2 Corinthians chapter 15-17. Gisugdan usab niya ang usa ka proseso sa pagbag-o sa sulod na kanato. Ang tibok natong kinabuhi, ang Diyos naglihok
nag-usab ka nato gikan sa sulod ngadto sa gawas aron kita mahisama gyud nga iyang anak. Ikaduha, isip nga anak sa Dios, kita adunay bag-ong kalamigitan sa Dios. Atong relasyon sa to ang amahan di tungod sa kahadlok o aron sa kahimutan ta sa atong papaningkamot nga maangkon ang iyang pagmahal. Ibase kini sa iyang makanunayon yung pagmahal kanato. Kini usa ka relasyon sa gugma, kalinaw o kasiguruan. Ang relasyon nato, no, niya mapasalamaton sa iyang kaayo o mag-aghat ka nato sa pagtuman sa iyang mga sugo. Kung kita mapandol, no, masipyat, kita mahinulsol, kasi kanunay mang muaga ka nato. Ang iamahan ng pag-atiman, magabilin ka nato, bisan pag-unsa pa'y mahitabo. Sa katapusan, isip mga anak, isip mga anak sa Dios, kita gihigugma sa atong amahan. Sinahigugma ka nato pag-ayo, nga iyang gihatag ang iyang anak aron maghimong atong mangluluwas. Sa bautismo ni Jesus, ang langit na abli, ang tingog sa amahan milanon, ikaw maong akong anak nga pinalangga, kanimo nalipay ako. Sumalapan ni Marcos chapter 1 verses 11. Kung ang atong amahan mutan-aw kanato, iyang makita sa Jesus ug ang iyang kinabuhi sulod kanato. Siya nahimuot kanato ug nag-ingon, kini mo ako ang hinigugmang anak. Kang kinsa ako nahimuot pag-ayo. Pagkanindot yun, kang gugma sa Dios alang kanato. Sa dili pa nato buhaton ang bisan unsang butang karon. Papalandong masalamati ang mga tingalaha mga buhat sa Dios nga naghimo kanimo ng iyang anak. Maghampo kita. Amahan, tabangi ako nga dili ako makalimot. Gitawag ko kanimo. Gitawag ko nimo nga imong pamilya. Mama Mary, help me to follow your example and honor the most holy name of Jesus. Umulangin ang Diyos magagagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na sa lawas, o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat. The bread of life.